Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Batahan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Reva, 39 anyos, nagpuyo sa Konsolasyon, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kining akong bana, usa ka construction worker, ug kabahin kini sa pagkadisgrasya sa kumbana sa dihang naa sila'y bay nga gi-construct. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang panghitabo. Na nakay-trabaho? Uday, magsugod ako ini kalunis. Ay, may noondong. Ganahan na gani unta kong manrabaho para makatabang-tabang unta ko ni mas gastuhan din hisbay ba. Ilabi na kay tulo na ba yan atong anak. Day, ayaw na lang lagi. Magkupaintaw na ako sa katuig ng atong kamanghurang anak. Bantayanan pa kayo na. Isalig na ako ang gastuhan din sa bahay o ako isalig nimo pag atong mga anak. Okay, dong. Mga anak, dali na mo. Mga unata. Si Papa di ay ma. Wa pa man maabot sa papa ninyo, eh. Tingalig madugay o niya to. Mga una lang tag-una. Yan ako! La si Oh. Papa! Papa, nalagi kita. Unsa na? Gidalahan ta mo guys, cream. Yay! Pero manihapon sa di pa mukaon ini, ha? Abi ba na akong malangay pa ka? Kay muna na lang unta mikaon. Lagi. Dagan ka na malit sa akong gipalitan ining ice cream gon. Naibaw na ba ka? Basta ting sweldo, mapuno gini mga convenience store o mga customer. Mausad lagi. O sige na, hilingkod na mo. Aron mga unata. Day, niyaw. Ikaw na lang budget na ng nining kwarta karong simana, ha? Dong, No. tingali ba yagwa na inahibilin para nimo, ha? Ay, kabala ka, day. Nagbilin ko gamay para sa akong kaugalingon. Igusad nga ako magasto-gasto kada adlaw hangtod nga maabot ang sunod sweldo. May hinuon. Abi ba na ako, wa ka magbilin para sa imong kaugalingon. Salamat dong, ha? Day, Riva, obligasyon na ako isip padre di pamilya, ninimbaya, o isip imong bana. Mahal ka ita mo. Mao nga buhaton ako tanan para ninyo. Salamat dong. Unsa dong? Mawa kag mga tulo ka semana? Uday, naman gud may project nga buhaton, na may i-construct nga bagong building, nya dadun ko sa kong amo. Mao ba? Sige lang. Pagtawagan na ko nimo kada adlaw. Ug samtang wa ko, paubanan ti kasi mo igsoon. Aron dili ka layon dinhi sa ato. Sige dong. Kanus aday mo mo biyahe? Kay kalunis na day. Amping dito, ha? Salamat tay. May ragyod, gami anhi ka day, uy. Kuno pa kano, gilaay na gitunta ko ron. Lagi te. Timing sad nga ting bakasyon na ron. Way klase. Maugani. Sige lang, day. Niingon man tos kuya, wakini mo nga. Hatagan lang kuno kaniya, inigpauli niya. Na, ayaw ragod pag-una-unaan na ati, oy. Nalipay sad ko nga ni anhi ko. Kay gimingaw nam sad kay ko sa akong mga pag-umangkon. Uy, Maayo. murag ang tag-iya man no sa among giabangan. Kadiyot lang! Ay na, may buntag. Mayong buntag sad. Remind lang ko daya sa abang ugma. Nang, mga sunod semana pa ba tumauli akong bana? Pwede inigpauli na lang niya, nang? Okay, sige. Why problema na. Kay ba man sad kong mga responsable mo. Okay ra gyud na. Salamat sa pagsabot nang, ha? O sige. Arisa ko. Uy, si Joaquin man yung nanawag. Nanawag man nga ting trabaho pa man unta ron. Hello, Dong.
Pero ma'am, ikaw ba kasawa ni Joaquin? Oh, oo, ako. Asawa ko ni Joaquin. Kisa ni palihok? Ang iyaring amo siyang gina sa ospital karon kay nadisgrasya siya. O doon ay bukog na nabali niya. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Pwerte gyud akong kuyawa sa dihang gibalitaan kong nadisgrasyang akong bana ug doon ako ni bukog niya nga nabali. Gustohon man unta nako siyang apason dito pero maglisod kog biya sa tulo na mo ka anak. Gipaabot na lang nako siya nga mauli sa amo. May nalanggani kay ang iyarang amo ang miangkon sa hospital bills. Ingon man sa iyang mga tambal sa unang higayon nga admit siya. Pero mausab lagi kay magkinahanglan pa man diay siya follow up check up aron hingpit na gyud siya maayo. Unya. Ali, kupot na ko. Hinay lang. Sige, lingkod og hinay ha. Salamat, day. Unsa na may balita si mong amo? Unsa may plano nila nimo? Nga magkinahanglan pa man kag tambal aron hingpit na gyud kang mamaayo. Mawala giday, eh. Wa pa man gyud. Maayo. Maayo. Wala. Ang landlady din hitong. Sigurado kong maningil na sad na. Ayaw ka bala ka. Hangyoon pa gyud nako siya. Tingalig makasabot ra. Tulo na kabuan ron nga wa pa gyud mo makabayad nako sa abang, Riva. Nang pasensya na gyud kaayo. Unsaon man gud nang uwa na man gyud makatrabaho si Joaquin sukad siya madisgrasya. Nang sabta lang una minang. Moabot ka mog tulo ka buwan din he. Kung wa pa ko nisabot sa inyong sitwasyon. Ang ako lang punto, nga dili na nako problema, Riva. Kung wa gihapon mo ikabayad nako sa abang, mas maayo tingaling mo pahawa na lang mo din he. Nang... Grabe sa akong gitrabahoan. Wa man lay assistance nga gihatag nako. Dong, tingalig papawaon na ta dinhi sa itong iabangan. Sige lang, day. Tawagan lang ako balik ang akong amo. Sige, Dong. Unya, unsa na may balita, Dong? Grabe ha. Ingon lang akong amo, day, nga maglisod pa kuno siya sa pagkakaroon kay wa pa sila bayrisad sa iyang amo. Ha? Abi ba na ko siya mo amo? Na magi kuno na mas amo pa niya, day. O, kung mauna, siya atong istoryahon. Mihangyo bitaw ko. Pero dili ko na pwede kay siya kuno'y nagkuha nako. Wa kuno'y labot ang mas amo pa niya. Unsa? Unya, unsaon man na nato ron? Maayo! Maayo! Ang landlady. Naanay gustong mo abang aning baya, Riva. Maong kinahanglan nga makapahawa na mo karong si Manaha. Unsa nang? Gipapahawa gid mis among giabangan kay sukat lang madisgrasya ang akong bana, 5 naman kabuwad nga wa mi makabayad sa bay nga among giabangan. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, gustohon man ako manrabaho pero dili ko makatrabaho tungod kay naa pa ko'y tulo ka anak. Unya ang akong bana aga kunon sad kaayo nako kung mag-CR siya. Pananglit, way kontrata sa trabaho ng akong bana. Pwede ba gihapon ming mo demand og tabang gikanila? Ikaduhang pangutana, pwede ba ming makaduol sa doli ani? Kay wa man gyud gihatag nga assistance ang iyang amo namo kod. Ikatulong pangutana, unsa may akong pwedeng ireklamo sa iyang amo nga nadisgrasya man ang akong bana sa dihang nagtrabaho siya? Ikaapat og katapusan, asa man may pwedeng makaduol sa among kahimtang? O doon na ba may pwedeng maduulan
aron makatabang sa himpit nga pagpatambal sa kumbana. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Reva. Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Today, duet na sad me, duha na sad katingog, Yes. ha? Pila na kaadlaw ang inyong napaminaw, kami ra yung doc ang inyong mapaminaw, no? Muna ay na mo pagdugay kay ako usa ka abogada, juris, doktor, ako'y motubag sa mga pangutanan ninyo kabahin sa mga punto legal. Ako kay medical doctor. Ako mo tambag sa mga medical problem, psychological o mga drug-related nga mga problema. Wa gyoy programa no nga ingon aning inyuhang mapaminaw nga naay drama, naay tininuod nga letter sender, actual real life nga sitwasyon unya lisensyadong mga doktor ug abogada ang muhatag og tambag ug tubag no nya may pakitag mga artistas kahanginan nga mo Yes. hatag kinabuhi silang drama. Yes, gawas na Dr. Attorney, guwapa o guwapa pag yun. Perfect. Bujag, That is bujag. correct, diba? Mao na ay na mo pagdugay, ay pud mo pagduha-duha. Ipadala ang inyuhang mga suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man ato ang mga sukintig paminaw, lain-lain o klase-klaseng pamaagi gyud kung unsaon niyo pagpadala diri namo, naami hangyo, unsay hangyo dok? Kumpletuhan lang inyong address, ug asa matagadiin mo, ug ang inyong istorya para mahatagan og kinabuhi sa atong scriptwriter ug sa atong mga talents. Na? Yes. Muna, no? Yan, kasi mang i-greet na to today, Doc. Before na to i-greet attorney, nakoy nindot kayong basahon rin attorney. The strongest heart have the most scars. Correct. Kaya mo lagi na, no? Kaning mga, ning agi na, kaning nakubal-kubala na yung kasing-kasing ba? Kay, pila na ka heartache, pila na ka failure. This will really make you stronger because this will define your character. Yes. Diba? Mayang pagpaminaw sa mga taga Cebu ni Brad Renerio Abela, nung Bert Abela, mga Abilya, Kabahog family diha sa Sunok ning Dakbayan sa Sugbo, mga taga Butuan City, no? Purok Burbon, Maribit Panilo ug Merlita Bugtay, mayang pagpaminaw, taga Buntok Southern Leyte, mayong pagpaminaw, maadjong pagpaminaw ninyo diha sa taga Buntok, mga Garbis family, Signar family ug si Danny Codal, no? Sorry kayo Dan, wa madayon tong atong plano. Sunod na lang tingali Dan, ha. Nagay panahon gyud na sakto gyud buhaton ng usa ka butang, ha. Timing lang ta Dan, ha. Yes. Oh, quote for today, Doc? Yes, kadto no. The strongest heart. Correct. have Kato di ay, sorry. The most Tinuod. scars, no? And letter sender Ang for atong today, letter may ako sender pasabot. For today, si Oh. Riva. Riva, kining nagpuyo sa Konsolasyon Cebu. Yes. Punto legal ning problema ni Riva, usan ni siya ka 39-year-old, kabahin kini sa pagkadisgrasya sa iyang bana sa dihang sila'y nag-construct ba to? Nag-construction, no? Construction worker, nasa construction ng iyang bana. No? Correct. So, Sa may iyang kinsa may pangutana. mga tagonsolasyon, mga Mayor Nene Alegado, Yes. Board Member Alfie Uwano ug si Board Member Lawrence Lagon Puhon. Kumusta Yes, mo din sa 6th District? Congresswoman Daphne Lagon, my mga love. Nubal family, no? Diha sa Konsolasyon, no? Og limot ko ato ni, no? Akong i-greet kining akong migo, Honorable Judge Francisco Puray Jr. diha sa Hi, Hinunangan, Judge. Southern Leyte, no? So unang pangutana ni Riva, isa to yung first name aning atong Sweeter Sender ato ni Riva. Riva, no? Unang pangutana ni Riva, punto legal, no? Yes, ayan yung bana, construction Ay, tungod worker sa man iyang to. bana. Gustuhon man na kung manrabaho pero dili ko makatrabaho tungod kay naa pa ko'y tulo ka mga anak ug unya akong bana agakunon sad nako kung mag-CR siya. Hala. Pananglit walay kontrata sa trabaho akong bana, pwede ba gihapon ming
mo demand og tabang gikan nila. With all the more reason nga dapat Nadisgrasya yun una niya ba, disgrasya sa Oo. construction, no? Kay Oo. construction worker man siya. Unya, of course, pwede gid mong makapangayo og tabang nila kay the fact nga nagtrabaho ka sa katong kumpanya for the construction and then ang aksidente na hitabo no samtang gatrabaho ka obligado ang empleyado no or ang kumpanya paghatag og tabang og ayuda sa nahitabo nimo no and liable sila nga nung wala mo'y contract unya wa mo'y mga insurance ug mga kanang mga benefits unta nga angay man unta mong hatagan ana labi na nga hazardous ba nilang mga trabaho do. Oo, binagtagkas delikado. kayong building, no? Yes, no kanang Sud kayo. dangerous kaayo kada adto ninyo kanang namiligro mo dili ba na iyon anak ka sayon mahimong construction worker ha. Obligado sila. Mainom ko sa akong purman sa una to ni. Natagakan bitaw kanang kukulamber gikan si Na? babaw. Oh. May gini kay wato nagagipat tama ako kay nakapatambal gyud. Correct, Kay correct. Isog na kayo. Yan nakay kontrata ato di ba wala? Wala, oo. Pero obligado ka. Yes, Correct. because part Same. na siya sa imong inunta Liability, tubagunon, no? tubagonon. Same is true. Oh. Why daghang surya? Example number 1, Doc Obra. na liable. So, mo ra gyud na. Liable gyud ka, Yes, oh. kinahanglan gyud. Makapangayo Yes. mog tabang sa kumpanya, ha? Ikaduhang pangutana, pwede ba ming makaduol sa duli aning kuana ato ni kay wala gyud gihatag nga assistance sa iyang mga amo nga kun wag gyud kun ihatag nga assistance ang iyang amo sa construction. Hala, pwede gid mo muduol. Correct. Pwede gid mo muduol ngadto sa Department of Labor kay para mo reklamo mo sa iyahang kumpanya kay di man na niya malimod nga kanang empleyado mo nga nagtrabaho mo dito sa construction pod sa iyaha. So, Job di- related yun no? Correct. May connection siya ang trabaho. Kaya di Oh. mayingog outside of the work area, no? Diha man gud sa working area nahitabo gud tong mga yung nadto nga nahitabo, no? Yes. Ikatulong yes. pangutana, unsa may akong pwedeng ireklamo sa iyang amo nga nadisgrasya man ang akong bana dihang nagtrabaho siya. Na ang ilaha manggong ireklamo ana niya nga non-payment no sa iyahang kanang hospitalization, non-payment pod sa iyahang disability nga kanang benefits no kay ug kato sigurong mga tatrabahoan niya nga ug ang iyahang kay sometimes magud labi na kung naalang kid unta tay sakto nga coverage ba no. Kana mo tay permanent disability benefits. Labi na kung pananglitan ang kanang sitwasyon. Wa man gud ko kabaw kung ang kanang iyahang kahimtang karon temporary ra na nga maglisod siya glihok og ihi. Temporary ra na iyang disability or permanent. Magdepende na siya nya naagid mo'y makuha ana nga benefit labi na because ang aksidente nahitabo during work time. Work time. During sa pagtrabaho, sulayable gyud ang employer ana dihang dapita. Pwede mo Yes. makapangayo og di man gani siya madutlan sa inyuhang paghangyo adto gid mog dole. I-share lang yun ako, paspason na naman ito. Akong electrician na ito ni. Nagtaod og suga. Karon kay nahulog man. Nadagi na mo sa hospital. Exactly. Nada Oo. sa hospital niya. Bisag mo lagi na, way labo, way imunta ko. Ikaw mo tagiya sa inunta property, malayable yun ka. Unya, kabahin di ay sa pagpatambal no sa iyahang bana ba labi na karong mga panahona diha sa Konsolasyon no Cebu 6 district man ta. Grabe gyud ang dako o kalumo sa kasing-kasing ni Congresswoman Daphne Lagon nga pwede gyud mo makaduol no or sa kaning ako Bisaya nga party list kang Congressman Sunny Lagon nga naaman tay mga medical assistance nga mahatag no ya naaman tay coverage din ha sa Vicente Soto Hospital, naapod siguro na din ha sa Mendero, naapod siguro ta din ha sa Eversley nga pwede mo makapatan-aw og doktor makapangayo mo og financial og medical assistance. So duol mo didto, ha? Bisaya man ka ba, no? Yes, sa taga-konsolasyon man pug ka. So covered gyud ka, ha? Sunny Lagon, no? Yes, so Congresswoman Daphne Lagon. Ikaw pa ito katapusan po na. Asa man may pwedeng mo dool ato ni Congressman Lagon. Muna na. No, yan ang mga government hospitals also, di ba, Doc? Yes, so doon na ba may check up. pwedeng maduulan? Yes. Kato. Tabalang hingpit na matambalan ng iyang bana. Yes, correct. Muna na, ato na nagitubag. So, mga sukintig paminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. O kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong
salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center. Radio mo nationwide. Tatak RMN. Daghang salamat ug maayong adlaw.